I'm back, and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Bisaad si Emily kang mama niya, ngalikayan na gyud si Michael aron lang makapadayon sa iyang pag-eskwela. Giyatagan siya og laing higayon ni mama niya. Sa dapit usab ni Michael, puno siya kay ubos og kaluoy niya sa iyang kaugalingong inahan ang gibati ngadtong ini. Gumikan sa nibaw-an bahin sa iyang pagkatao. Gibati usab og tumang kaluoy ang iyang apuhan. Unsa tong gisulti nila? Ako'y himuon niyang manununod. Naunsa man ni si Stella? May na lang gani kay wa makadungog si Michael. Mapun-an na sa punta ang kipatin niyang kay ubos sa iyang inahan. Tuan na siya. Susihon ko si Michael. Amaman ko siya. Pasabton nga dili yun siya angay nga mubiya sa iyang inahan. Digit mo wa sa una-una ang tali kong nahibawan. Sakit kayo. Sakit. Magkauuhaw ng kasayuran. Pahin siya kong pagkatao. Kinsa na? Ako. Busod ko ha, ako. Aberto na la, suod lang. May oras pa nga musod ka sa klase mo. Naka-absent ka og pila ka subject ni mo. Di ba no? Eskwela to. Ako'y gana, Lola. Dinilangon ako. Ay, naunsa. Naghilak ka. Ako makasabot sa kong gibate, Lola. Uman ko mahibaw sa tanan, pahin ako. Sinahitabo ni Mama. Maudi ay kalabihan ang iyang kasilang. Maudi ay nagipatay ko nga. Gawagin siya pagmahal ako. Maudi ay. Nahitabo na ang tanan, Michael. Pila ka tuig nang nakalabay. Dako ka na. Hingpit na sa kabuot. Gusto ka, Lola. Pero alam ko, Mama, buhi pa hangtod karon ang nahitabo niya. Dili siya malimot. O giangin ko niya sa iyang kasilang, Lola. Maalim na sa katugayan, Michael. Ako'y pagtuo, Lola. Ikuningon pa niya na ang nahitabo. Nakatulot siya sa pagmahal ako. Kumuya kong anak. Ay, sabda lang una siya. Ug aron dili ka tantong sakitan. Ayaw na lang siyang pamatian kung unsay sulti, kung mahubog na. Kada ramang mahubog siya nga muhiskot na sa mga panghitabo. Kung iyak ang makita mo, sabot ang iyang kasuko. Kung mo na, Lola, mas maipatingaling mawa na lang ko din eh. Palayo na lang ko lang. Kaya naman ako ba? Ay, unsa ka bang sultihan nga dili ko mosugot. Dili na mo isulban sa gibati ron nimo, Michael. Patuon ako, dinhi ka. Og distansya lang una sa imong inahan. Muna'y buhatad, Lola, Ay, di na ta maghiskot anang butang. Tuan ang inahan mo, may importante ko no siyang adtuon. Tana, sa komedor. Kaniha ka pang wa mukaon. Dali na to, Michael. Masabayak ka. Madali na. Kadiyot ng minyak. Ayaw na lagod dudong-dudong, ha? Dili na ko batang gamay nang. Ay, salam de gusto ni may sampit ako ni ma. Nga, mau maninaan na ako sampit. Senyorito na. O di ba, sir? Karaan, senyorita. O kang sirpod. Si Sir Edo may angayan nga akong siran. Oh, wala ko angay. Bugtong kong anak ni daddy.
Og dili pud basta-basta ang among kahimtang. Dili ba? Ay, oo, lagi. Pero maalag yun ay naanda na ka. Dudong rape. Sige, mao maka. Bahala kay. Ay, asa di arong kadang? Nga, wala man ka nag-uniform sa imong eskwelahan. Dili na sad ka mas kailan na. Eskwela ko na eh. Di na ko gusto mag-uniform. Pwede ra di ay. Way magbuot na ako eh. Sige na nang, ato na ko. Ay, ingon na ba si Sir Ida? Dili na paggamit ang ihak sakyanan. Dili pa to mo uli nang. Nibiyahe ko to. Ug kon mo biyahe ginas daddy, magbaong gid to chicks. So ni semana pa tong mauli. Sige na ha. Bye na. Ay, makayo dadon ni mo agi hagwels. O lagi. Bye na. Agoray! Ang baya na. Nagtuman gid si Gusta. Da, bahala ka ay. Kamay pagsula o niya ni Sir Ida. Ay, susihon ako, be. Kikumidyahan na tingali ka. Hala! Mao gid iyang gigamit. Hala dyan! Ikaw paano ba? Ganda din mo! Ano? Ako pamatia ay. Hinoon, basin og dugay patong mauli si Sir. Nibiyahe man tungod sa iyag negosyo. Og magbaon ra ba gito og chicks. Chicks. Ano dili naman na magminya ng byodo naman unta siya. Ay, hala si Sir Ido tingali na. Dala telepon na. Hello? Imyan, panuula si Rabi, be. Magigsulti ko. Ay, kuan sir. Dili pa lamang dugay milakaw. Aw, lakaw naman. Nilargag sakyanan, sir. Gidala niya. Nga namtat, sir. Nabangag sa ilong. Ay, Wabot ko niyang hapon. Alas 6 pasado. Ipasugat ko. Siya mo ipasugatan ako sa airport. Ha? Ang van mo ipadakay. May bugat kong da nga mga stocks. hapon pa day, sir. Sige, sutihan ako. Aw, sir, tawagin naman noon sa cellphone, sir. Ikaw mo'y gisugo ko! Ayaw kong sumbali ka! Ay, ikaw lamang. Ay, ako Bangag day, sa ilong. sir. Nako'y bangag bitaw, sir. Sige, sir, tawagan ako sa cellphone. Alas 6 pasado to, sir, na. Oo. O kinahanglan nga mo sayo siya, ha? Dili kay ako'y magpaabot niya. Yes, sir. Ang van mo ipagamit. Sige. Bye. Bye, sir. Agay, may gani kay wa malib ka sa kong babas pagsulting, sir. Nga agihag auto ang gigamit ni Rape. Hala na. Ay, pahibawon ko daw. Anay ko maglantaw niya. Himatod-an ko karon kung tinuod ba ang iyang gisaad. Ngalikayan na niya si Michael. Ma'am. Oh, Rafi. Kon wa ko masayop, ma'am. Gihuwat nimo si Emily. Husto ka, Rafi. Nialagi ka Dennis Gawas. Dili ka dayon makita niya kon mo-off na siya. Dinhilang ko. Mas gusto na ko nga ako'y unang makakita niya. Tungod ba kang Michael Perez, ma'am? O, husto ka. Kanunay manggod siyang gisunod-sunod anang Michael. Boyfriend manggod niya. Og wa ko'y gusto niya. Labi na kay nagtungha pa si Emily. Mao ba, ma'am? Sa ato pa, dili ka okay kung bisitahon ako si Emily? Nganong dili. Tinarong man ka ang imong pagbisita niya. Welcome ka, Rafi. Salamat, ma'am. Pero sa gikaingon ko na, dili pa ko gusto nga makigrelasyon siya. Kinahanglan una nga humanon niya ang iyang pagtuon. Hapit naman bitaw. Mubisita lang sa ko, ma'am. Maura man sada. Okay, ikaw mahibaw. Sige, pero
nga dadon mo siya og panuroy sa gawas, murag musupak na ko ni ana ha. Mahimo ra nga mamisita ka. Sige ma'am. Salamat ma'am. Gihuwat mo magkaha siya. Kung niya na siya ma'am, ihatod na mo pauli. Niya may sakyan. Sige, salamat daan. Salamat kaayo. Paabuton kong mugawas na siya. Si Mama, ni Asia. Huwag ko masayo pa. Gipanidaan ko niya. Huwag naasap si Rafi. Nagsulti sila. Klaro ni Kate. Mo ay gusto ni Mama nga si Rafi mo idawatan niya. Dili si Michael. Mata pobre gid ay ang akong inahan. Naara sila. Murag ganado kay nakisulti ang akong inahan niya. Dili ko makawas. Pahuwaton ko sila dukay. Wa ba lagi siya ma'am no? Bitaw da. May klase patingali. Ako nalangan ka, lakaw na lang, biya na lang. Ako na may baw sa akong anak. Wa ko'y lakaw ma'am. Ihatod ta lang mo. Wa di ay kay klase nga karon pa man ka mo abot. Dili ko din hinag-eskwela ma'am. Ako mga amigo, mo'y niya din ang duha ko kasuod. Suroy lang ning ako o pamasin nga nga makita nako si Emily o makigsuod na siya nako. Magkasuod na mo. Kana konpirme kang mamisita sa bay. Buhaton ko na ma'am. Ay. Imo rong cellphone. Oda, excuse na ma'am ha. Sige. Hello? Kaya na ko nakakontak ni Maay. Ngano manang? Nanawag si Sen. Pasugat siya niya alas 6. O kinanglan nga maguna-kuno ka dito. Kaysa magahulat siya og dugay ni mo. Dili ko pwede nang. Si Noy Mundo lang. Mo drive man na. May giatiman ko. Ala, masako to gaman ni mo. Siya lang magyatiman ni mo daw. Ayun na pangutan na gud. Si Noy Mundo na lay pasugatan ni Dad sa airport. Ikasulti ay. Kay magubot yung amahag anak. Kung dili ikaw mo sugat. Ikaw gipasugaton niya cellphone. Tadi sa Bye na. Basta, gisultihan na tika. Bye. Bye. Ma'am. Sorry ha. Pasugaton kong daddy sa airport. Next time lang ako muhatod ninyong Emily. Okay ra. Sige. Way kaso. Ako na mo paabot ni Emily. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!